Mayo nga daw kaninyang tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Jane, 25 years old, minyo og umaanak na karon. Nagtrabaho ko sa katindahan, isip kahira dire sa may Lapu-Lapu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa kontrabaho nga wa gyud nako tuyo ang makasa ko. Apan grabe ang silot nga ilang gihatag nako. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat out nako. Human kog kwinta sa akong halin o sa denomination ini. Hain na ba ning akong karilibo eh? Sakit na rabang akong tiyan o binarugda. Kaulion na kay ko. Kahiun pa yun. Isod ko na lang ni sa pakot siyang akong halin. Datugan ako aning columnar notebook. Kay ako pa pining ipacheck sa puli na ako nga shift. Naanalabitaw tong akong karilibo nga anhirag yun may nga table mag-ihap o maghanay sa mga sales report. Diri lang ni eh. Guard! Itanaw ko kadali ha. Mangihis ako og pangitaon ako si Shella nga mo imupuli nako next shift. Mitando na ang guard. Humana ka sa imong sales report, Jane? Ay, humanalay. Ikaw? Mapag-out na ako. Mag-ihap ako sa akong halin. Maghanay pa ko ini. Ay, sige. Mangihis ako eh. Mangita pa ko sa akong karilibo. Wamagin ako makiting akong karilibo. May lalaki nga naa magparog kilid sa lamisa. Diin na ang akong halin gibutang. Nagpa-testing siguro na sa item nga iyang napalit nga appliances. Hi, sir! Nanay nag-serve ni mo? May biya man noon dayon. Nadji customer nga kung imong pangutanon kung unsa iya mo biya noon. Hala ni Slayla, no? Ibiyaan naman niyang halin niya nga nagbuka ka diri, eh. Kisutuon niya ang Tupperware, apan wag yung tabuning Tupperware. Ang ako gani, ako pa maganing gisod sa pouch, unya gitabunan aning columnar notebook. Diba? Hain naman ang ako halin diri. Hala dawa na cute. Gikuha na ka sa kong karilipo. Pero, napaman ang sales report. Ni Adiri na hibilin. Ay, salamat, Jane. Kaniya na di ka sa lamisa. Din kasagaran na itong maghihap sa atong halin. Nalimot man di ko bit-bit sa akong halin. Uy, aron mabutang na ko sa kabinet. Bitaw, gibilin lang nimo nga wa nimo tabuni ang kwarta. Pero, day, kita ka sa kong halin. Nawa lagi diri. Ha? Uy, wa mo ko kay bawo nga may halin ka ba di ay nga gibutang diya, day? Kay libi agud ka. Uy, wa ko binuangis ko mga kauban. Sa ito mga kauban ba, basig iprang-prang ko nila. Kaya ang himong halin, niya pa man ko din nga imo lang gani ng gibiyaan diha nga nagbuka ka ra. Unya, ang ako na hinon nga gisiguro na kugsod sa pouch o gitabunan pa nako aning columnar notebook. Nawa man hinon. Hala, nawa ang imong halin, Jane? Asa din atong team leader, uy. Akong ipacheck ang atong CCTV kung kisang nang hilabot sa akong halin. Recorded by X Thunder Gaming. Pag-check pa na mo sa CCTV, katugyod ang lalaki nga akong naabtan nga nagbarog kilid sa lamisa, diin mabutang ang akong halin, ang mikuot sa akong halin. Wa raman unta ko'y pagpakabana ato niya, kay wa man ko'y nakitang kadudahan siyang liho. Siguro kon, wa pa ko maabot, madapan niya ang halin sa akong kaubang kahira, nga gisod lang og Tupperware. Unya, wa matabon ni. Pabor lang yun niyang akong halin. Puwerte yun akong hilaka. Kay nahibaw ko, nga kung dili ko mataktak sa trabaho, ididak yun ni sa akong sweldo. Unya, gamitunon ba yan akong sweldo para puhon sa akong pagpanganak o ipamalit pa og dugang pamalitunon ako para sa akong baby. Pagkaugmaan na, bisan leave ko para pa-prenatal,
Meadto gyud gihapon ko sa tindahan aron pagsusi sa update sa hitabo. Unya, ang among HR kining akong ikasugat. O may kauban siyang pulis. Good morning, sir. Oh, maayo kay niya ka, Jane. Makikistorya ni mong pulis. Isa-isa lang ang kinatabok ang hitabo sa paggawa sa mong halin. Yes, sir. Mao na ang tanan nga nahitabo atong gabion na, sir, sa pagkawa sa akong halin. Okay. Salamat sa imong statement. Ug hinaot nga nagsulti ka sa tinuod. Busy man ang mga kauban silang tagsa-tag sa katrabaho. Naman naman may istorya sa pulis. Magpauli na lang ko. Bagaan mong naong na yun. Namong manimong among agency sa inside job ng imong gihimo. Ha? Mauna, mangamong ka man. Ha? Tagpaoy, usin sa job ko ya. Kaysa man day mo. Head guard ko sa mong agency. Ug namong among trabaho ni mo. Maong tunggaan lang sa tinuod. Nga kasabot rin mong lalaki nakita sa CCTV nga nagkuwas kwarta. Wa taon, sir, uy. Ako kailato niya. Ug dili inside job ang paggawa sa akong halin. Nagsulti ko tinuod, sir. Mayo gani kay okay lang atong baby. Ano di man sila matuon ako. Ipakuwawan pa ko nila. At ang tunog ka lalaki nga taga-agency, kauban sa among card. Ilagi kong kitrap o gi-corner ko sa may selling area. Diin tagang mga customers nga magkakita o gipakauhawan ko. Ay, makisulti pa baya ko nun nimo ang inyong HR. Unsa? Ang lang yun mong bayaran ang imong halin nga nawa, Jane. Apil na ang security guard on duty atong pagkahitabua. Unsa, sir? Ginuo ko. Gipabayad ko sa among HR sa nawa na kong halin. Kaming duha sa security guard on duty. O gipapirma ko nila og kasulatan nga kaltasan kog tag 3,000 matag sweldo namo. Sakit kaayo. Mas may pag-ilan na lang kong gitaktak sa akong trabaho. Grabe ang akong stress ug depression sa maong hitabo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sakto bang ilang gibuhat nako nga gipabayad ko sa nawa na akong halin sa tindahan? Diin, dili man ako ang nagkuha ug nakita man sab sa CCTV nga may lalaking mikuha. Ikaduhang pangutana, gipakauwawan ko sa tulo ka lalaki nga head guard kuno tong usa sa among guard. Gipasangilan ko nila nga inside job kuno at tubangan sa daghang taw. Misakit ang akong tiyan atong higayuna ug nakuyapan ko kay magtos lagi ko. Pwede ko ba silang ireklamo? Ikatulong pangutana, pwede ba na akong ireklamo ang tindahan nga akong gitrabahuan silang gibuhat nako? Kay paminaw nako, dili man makatarunganon ang ilang gibuhat nga ila kong ipapayan. Ikaupat o katapusan, dili na ko ikalimot nga may dako gyud kong sa nahitabo kay nganong gibiyaan kong akong halin sa lamisa. Pero wa bagoy share ang company og i-consider ni nga loss sa company og dili ko pabayron sa full amount sa kwarta nga nawa. Stress ug depressed na gyud ko ani ug umaanak pa ko. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong soliran, Jane. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. O ginisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw kami sa kong partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay nagdugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account
account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? No, ato ang mga naminaw dinha sa ilang mga panimalay, silang opisina, silang mga sakyanan, samtang nagbuhat mo sa mga angay natong tiwasonon. Karong adlaw, daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw. And katong mga gustong muapas maminaw kay na late, naaman tay Facebook account ug YouTube channel nga mapaminaw ninyo ang atuang programa and episodes, no? Matag adlaw. Quote for Yes. the day, Doc? Quote of the day is that great leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Yes, kay dili man gyud ta perpekto na man gyud tay pagkuwang, no? Yan if we will acknowledge it and kibawta nga naay mas lain nga kamao ani diring dapita unya ato silang i-acknowledge, then that makes us a great leader, di ba, Doc? Yes. Greetings today, Doc. Atong pasalamatan ang suking tigpaminaw nato sa mga kini akong suliran nga programa nga taga Barangay Huagdan, Ubay, Bohol. Moto Dance Vlog ug yung mga kauban na Flora Sumayang ug Boy Sumayang. Dito kog kuan ato ni no. Gahapon ko nabalik. Dito kog Cebu sa pare sa Bay Carmen. Ilaha Michelle Lulier. Yes, lipay ko kay daggande kay maminaw na to dito ato ni samtang nag-regular sila mga leon, mga tigre. Yes. Kanang off duty bitaw nila. So may magpaminaw mga taga Cebu, Safari, Carmen, Cebu ni siya namutang no na ato mga wild animals, wildlife. Ang atong mga kusinero de, atong mga chief diha no si Arnel Coliflores, si Eric, si Adonis, Jude Hika, si Alin, si Giselle, Gerald, Ranran, Banali ba ni? Brett Miel, Manki Cyrus, Nico David, J. Aaron from Safari Camp Siringel 1 Bar, no? Yes. O last but not the least, ang atong gwapo nga nag-guide na mo, no? Sa Pajamas Travel and Tour, si Felix Magalion, o riga siya ang asawa diya sa Apas, Cebu City, si Anita Magalion. Yes, and ato ang letter sender karong adlaw. Atong little sender si Jay. Nalimutin ko ito no. Happy birthday ni Dana Sinisa, ha? Okay, happy birthday. Atong letter sender si Jane. 25 years old, no? Nga taga diin ba di si Jane? Taga Lapu-Lapu City. Punto legal yung problema ni Jane. Sa nabati na ito din sa drama. Minyo na siya. Ug umaanak karon, no? Hapit na siya mga anak, no? Hopefully ma-okay ang panganak ni mo, Jane. Unang pangutana, sakto ba ang ilang gibuhat nako nga gipabayad ko sa nawala na kong halin sa tindahan nga dili man ako ang nagkuha ug nakita man sab sa CCTV nga may lalaking ni kuha? Well, of course, dili gud makatarunganon kung kibaw sila nga dili ikay nakakuha no sa katong maong kwarta. Pero basin pod og medyo nasipyat sa kapaghipos sa katong halin. Nga kung naamang gani palisiya ang kumpanya nga mauni instruction ug asa gyud tapigan ang maong kwarta unya mauni ang procedure nga dapat i-remit baron kanang mga ingon ana nga mga palisi nga tungod nga wa nato no nasunod no basin makaingon pud ta nga naatay pagkuwang or kalapasan dinhang dapita, but of course, kay klaro man pod nga dili ikaw, then posible pod unta nga matemper lang pod kung unsa poy penalty labaw nang kibaw sila nga buntis ka, mga nakay ka, unya nagtigom baya pud ka para sa imuhang pagpanganak, mas kuan pod unta ba itemper lang pod unta ang penalty sa imuha, no? Unya ang nahitabo man gud ani kay gipabayad man gyud siya. No, ug ang security guard on duty kay kumo na usahay ang palisi manggod sa company. Mo gid pud na ato ang sundon kay pagsuod nato pagpangempleyo nato, I'm sure gipasabot pud ta nga mao na ang palisi. Pero ako apod kaning ato hangyo na lang na di lang pud unta tanan. No, itemper lang pud unta, no. Ma-alter ba ning CCTV camera ata ni? Dili no. No, it's hard. So, it's it really hard speaks for unless itself, mga no? mogamit kag AI nga technology, but if raw nga CCTV footage di gud na ma-alter, Doc. Okay. So, ikaduhang pangutana. Gipakawawan ko sa tulo ka lalaki nga head guard kuno tong usa sa among guard
gipasanginlan ko nila nga inside job Kuno. kakuyap inside job kuno atubangan sa daghang tao. Nisakit ang tiyan og adto og kakuyapon ko kay mabdos ko. Pwede ko ba silang ireklamo? Well, yes, pwede man, no? Naaman tay basihan kung pananglitan, malisyoso gyud ang ilahang pagpamasangil sa imuha, no? Nga tinuyuan gyud ang ilahang pagpasangil nga kibaw silang dili ikaw unya, dili inside job unya nagmugna-mugna gyud silang storya para lang gyud nga dauton ka. So, kana dihang dapita pero ato pong tan-awon in what context pod nila gisulti ang katong maong pag-ingon nga inside job kay ang kanira bang mga security guard diretso biya po nag-ingon kanang inside job diretso basta na ikawat or kani pareho ra gud anang naay magpatay o magkuan at an ning angle love triangle sa police, no? So basin pod og automatic lang pud tong gawa sa ilang bawa pud tuyo so tan-awon nato. Okay? Okay, katulong pangutana. Pwede ba na akong ireklamo ang tindahan nga akong gitrabahoan sa ilang gibuhat nako kay paminaw ko dili man makatarunganon ang ilang gibuhat nga ila kong gipabayad. Well, ang ilahang pwede gyud pud nimo siya ireklamo. Actually, pwede man kamo adto sa labor ba para ma-resolbar lang pud na, no, nga unsa gyud makiangayon ba or magpatabang baron ka nga dili lang pud ang tibuok baron, no, ang kanang i-deduct sa imuha if you really feel that naamang giahin siya sa gobyerno nga pwedeng mo mediate ug motabang nato, no, nga ma-resolba na pud para mapasabot pud ka if manggani gyud, no, pananaw pud sa ahensya sama sa Department of Labor and Employment nga wa gyud kay kalapasan. Okay, sumaon na lang gyud na, no, so pwede ka mo duol didto. Okay? Okay. Sunod nga pangutana. Dili nako ikalimod nga may dako gyud kong sala sa nahitabo. Kay nganong gibayaan ko ang akong halin sa lamisa. Pero wala nag-share ang company og i-consider na nga loss sa company og dili ko pabayron sa full amount sa kwarta nga nawala. Stress og depressed na gyud ko aning umaanak pa ko. Well, kanino ningon jud ka nga naa kay dako nga sala, then you also acknowledge nga naa jud kay kalapasan nga nabuhat. Kasabot ko nga oftentimes makaingon gud pud tano mga lisod pod nga kitay mo angkon pero sometimes kana ganing ni pirma man ta ani nga kasabutan nga kung pananglitan makasala ta, makawa ta kitay pabayron. Nakasabot ta from the start sa ato ang pagpangempleyo. Munang ako gyud ning gibalanse ang akong tambag nimo kay di man sad ko gusto gud nga muduot pod nimo. Pero ang ako usad unta nga makasabot sad ka, no, sa palisiya sa mga kumpanya kay allowed manggod pud na labi na og ipasabot na sa imuha pagsugod pa lang sa inyohang pagpangempleyo nga in the event nga inani ang mahitabo unya kitay na ay contribution sa pagkitabo nganong nahitabo ni nasipyat ta nakasala ta mauni pud ang consequences, no. Ang muna ningon ko nimo nga hangyuan na lang gyud mo na lang mangyud ni, no, that's the best way nga we can be able to deal with this matter, especially ikaw ni angkon kang nakasala ka sakit lang gyud siya kay full amount muna niingon ko nga i-compromise na lang na og hangyuan na lang na nga naaman say contribution pod basin na ay laing factor dili ra imuhang pagsipyat, no, ug pagkuwang basin na apoy failure pod on the part of the company ba ilang security baron dili maayo basta-basta lang or wa pod katagai og saktong mga gamit, no, nga para matapigan pod nimo ang kanang maong kwarta nga imuhang gigikuptan wa pod nimo tuyo wa man pod siya tinuod inside job mga those things nga pwede ta makahangyo dito, no, padata mo direkta nga to sa HR or pwede pud dalay kay told you maaltugahin siya sa Department of Labor and Employment para magpatabang ta. Okay? Okay. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.